Usa ka lalaki nga gingong dunay problema sa pangisip. Ang nakuhaan og video nga milatay sa linya sa kuryente dayon mikatkat sa usa ka poste sa suga sa Davao City kaganinang buntag. Makita ang kulbahinam nga paglatay ni lalaki sa linya sa kuryente sa barangay Ilang, Davao City pasado alas 8 sa buntag kaganina. Sa laing kuha mikat-akat na kini sa poste sa suga sa Davao Light. Sumala sa kapulisan, gilayon nilang gikordon ang lugar alang sa pag-rescue sa maong lalaki. Taod-taod miabot na ang mga personay sa Davao Light o BFP hangtod sa malampusong na rescue ang lalaki. May resulta sab ang maong insidente sa pagkawala sa kuryente sa pipila ka lugar duol sa gikahitabuan. Hinuon na balik na kini pasado alas 12 sa udto kaganina. Sumala sa kapulisan, saysay sa igsuon sa lalaki nga duna kini problema sa pangisip. Mihawa matud pa kini sa gitrabahuan ining construction site sa Samal Island alas 10 sa gabi bispera sa Pasko atol sa ilang panag-inom. Dugang sa kapulisan nga saysay sa maong sospek nga duna kuno kini gigukod nga iro ug nakasinati og hallucination. Giangko niini nga nagsabu matud pa kini. Gianamda ang kasong alarms and scandal